Gitinguha sa lokal nga kagamhanan sa dakben sa Sugbo ug sa Philippine Coast Guard uban ang non-government organization nga mabansay ang tanan sa basic nga pagluwas sa kinabuhi pinaagi sa cardiopulmonary resuscitation kun CPR. Ani ang live report ni Alan Domingo. Lan? Luan, usa sa mga init nga isyu karon ang kining pagkalumos. Sama na lang sa nitabo sa duha ka basketballista dito sa Aurora. Apan kining naasong insidente mamahimong malikayan kon madali ug maantigo usab sa pag-CPR ang mga responders. Nahimong saksi ang kadagatan, sama na lang sa habig sa SRP sa mga tao nga nangalumos sa wa pa matino ang hinungdan. Matod sa Philippine Coast Guard, nga mamahimong maluwas ang mga tao nga makasinati og problema sa tubig kung madali sa pagtabang ug maantigo usab sa proseso sa CPR ang muluwas nini. Kini ang usa sa gitutukan sa gipahigayon karon nga sa CPR Nautical Highway diin gibansay ang katakos sa mga tao sama sa Cebu City. Mukapin sa usa ka libo ka mga frontliners ang gitudloan sa saktong proseso sa pagtabang sa mga tao nga nawad-an og panimuot. Gamit kaayo niini ang inantigo og dinumero nga pag-CPR sa mahingtungdan. Nagkayusa sa programa ang Philippine Coast Guard, Department of Health, Local Government Unit ug ang partner NGO. Require na po talaga the whole population of the Coast Guard. 100% po dapat marunong kami nito. Including yung basic life support. Of course, good swimmer din ang Coast Guard. Other than, of course, the three functions of the Coast Guard of safety, saving lives and property at sea, environmental protection, and security. We wanted to create national consciousness for CPR training and CPR practice, the readiness for CPR. Samtang gihangom sa Cebu City LGU nga nahimong kabahin ang mga barangay health workers ug mga responders sa pagbansay-bansay aron mapalambo ang katakos nila. Sa ingon, ang mga matrain nga barangay frontliners ang mubansay na usab sa uban hangtod makakat-on ang kinabag-an unsaon pagluwas sa kinabuhi sa tao. Plano usab ni Mayor Nestor Archival nga i-institutionalize ang sagip CPR program aron mapadayon kini bisan mag-ilis-ilis og administrasyon. Kan aning training, we would be choosing katug yung mga tao nga atong gitan-aw nga mga maayo, then we will be training all of our responders. Again, the responders that we have in the city, more or less naagyapunta yung 1,000. For the continue siguro sa ilang training or ilang exposure with this CPR, siya ro naman dili gyud nila mahinumduman. Target sa programa nga makabansay sila og 1 milyon ka mga tawo nationwide ug bukas sa bisan unsang sektor apil na gani ang mga tinun-an. Luan target sa mga stakeholders nga mabansay ang matag usa ka nato nining CPR, basic CPR aron makaresponde kung unsa may mga panghitabo sa atong palibot. Gani sa Cebu City ilahang dalon kini sa grassroots alang sa pagpalapad pa sa pagbansay sa mga tao sa dakbayan kalabot sa CPR. Luan. Daghang salamat, Alan Domingo.